Mga igsoon, si Jesus nakahinaway sa mga tao sa iyang panahon sa ilang pagpangayo o milagro. Karong panahon na uso sa nikayo nato ang pagpangayo o milagro. Labi na gyud nining panahon sa pandemic. Daghan kayong mangayog milagro aron maayo ang masakiton ang nataptan nining COVID. Niya kung dili gani ihatag ang milagro ng atong gipangayo, moingon dayon ta, wa ko paminawas Ginoo. Naba mo anang batasana? Kanabang moingon dayon ta, wa man maminaw ang Ginoo nako. Wa man dungga sa Ginoo ang akong pag-ampo. Naamo ana? Wa man gigrant sa Ginoo ang akong pag-ampo. Koto bragita na. Nya, niingon si Kristo diri, nangayo silag milagro, timaan, aron pagpaila, nga miuyon ang Dios, ang pag-uyon sa Dios. Gusto gin nato nga Ginoo muuyo nato ba? Nga sa tanan atong gipangayo, labi na gyud makaayo sa atong lawas, makaayo sa atong relasyon. Ato ginang pangayoon, para nang imong bana o imong asawa ni biya sa balay kay nangabit. Nya mangayo din kag milagro nga usba in tao nang iyang hunahuna, Lord. Makahunahuna unta siya sa pagbalik diri sa among pamilya. Biyaan unta na niyang iyang kabit. Mao din na ito pangayoon. Nya mo labay na lang na po katuig, wa gyud mo biya, buwagan ko na lang ni oy, kay mao gitingali ni pagbuot sa Ginoo nga buwagan ko ni, kay wa man gyud siya mo buwag siya ang kabit. Kana sa mga sugarol kayo, palainom kayo, Ginoo pahunong nga in town. Nya kung di gyud mo hunong, buwagan ko na lang ni, wa naman gyud mahimo ani gyud. Sige, magi siyang balik-balik. Kakuha na mo anang batasana. Mao na makapa-impyerno nato nang batasana. Ngano man, tungod kay ang gustos Ginoo, dili ta mangayog milagro. Unsa man iyang gusto, maminaw ta siyang pulong. Tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa man nahitabo sa taga Ninibe, naminaw man sila sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw ni Hunas, ni propeta Hunas. Naminaw sila, pagpaminaw nila, ang ilang buhat ni haom sa ilang nabati. Kaya kita gudusahay ang atong mga buhat ba? Daghan kita mga buhat nga wa mo haom sa pulong sa Ginoo. Daghan jud kayo. Nya ato nang gitan-aw nga murag makaayo sama nang manugal kag swertres para masulbad imong utang. Sakto na dili. Sakto eh. Kay mudaog lang yun ka. Og mudaog lang yun ka, sulbad gyud ang utang nimo. Pero ang problema, wa na mo haom sa pulong sa Ginoo. Wa man magsulting Ginoo nga pangutang. Ikaduha, wa san magsulting Ginoo nga panugal aron ibayad sa imong obligasyon. Ang iyang gisulti, lihok tao, trabaho. Nya kun mo trabaho ka, ayaw pangayog suhol. Anha diya masulbad ang imong utang. Hoy, magsigi man og pangayog increase sa suhol, kusog pa kayong mangayog overtime. Nya masuko pag yung dili tagaan og minimum, at least minimum, masuko pag yun. Nawa na ginung ka, di na ginung ka kabayad anas imong utang. Trabaho lang, ayaw pangayog suhol. Kay mao man ay sugo os Ginoo. Ana. Napagina tamparuson kas imong bana or tamparuson kas imong asawa. Dangop dayos barangay kay ikiha. Ana. Sakto na dili. Sakto ba? Sakto eh. Naunsan na di ba mo mingong sakto? Sakto ginasya. Pero nihaom ba sa sugo os Ginoo? Huwag yapon. Kaya ningong ginugsag pa o nimong pikas aping. Pasagpa lang pikas. Di ba? Huwag yun mo haom. Pero tanaw na to murag sakto. Pusot-pusot ang anak. Lima na kabuk anak niya. Pobre kayo. Palaygit dayon. Sakto na dili. Sakto. Pero nihaom ba sa sugo os Ginoo? Wa na sad.
Nabitay na ingon ako, padre, nipis na kuno kayo akong matres. O niya, kanaganing naapagyod ko'y large, dana, heart enlargement. Peligro na kayo magsigig bleeding. O niya, mo daga mo yun, mo saka pag niya akong dugo, mo atake ko. Peligro kayo mamatay mo na nga advice sa doktor, palaygit lang yun. Aron di na ka ma-trigger, ana, sa pagbuntis. Na kung sa may hinungdan nga magpalaygit ka. Ingon siya nga, para dili ko ma-trigger pa nila ba nga mag-bleeding, unya mukwa na kong heart. Ana, na kung niya, ighumanin mo glaygit o babangga ang imong gisakyan, makapugong na sa bleeding niya sa imong o, o mabuak ng imong o, ang imong laygit. Isa o di, sad pa nila yun, ako, ay na lang palaygit. Kaya ba, sig mabangga na kadya sa unahan. Ebe, nga naman ko na, magpalaygit ka. Aron di ka matay. Oh, mahimog di ka mamatay. Na magani, nagkaon lang, patay, magani. Na magani, uban ka. Unsa to, nang limpyos balay, karumbag o ba? Na, tumisahanan, siguro na nato din yun. Nang limpyo bas balay, paskidyo, siguro tumisa gapon niya. Ikuan, purag, pila to edad ato? Bata pa. 53 years old. Nang limpyos balay, ningkalit lang kaumod, tingali to, unsa to, naparok ba to? Man, namatay. Dali ra kayo no? Wagi siguro kamuro na nimbang. Inigawas nyo diha. Wa na. Patay na mo. Ay, katod eh si Kuan. Katod eh si Padre Alex Salve. May he rest in peace. O, bago pa siya nagmisa. Pagka, human. Wa na. Paghigda. Patay. Father Hubensio Rabosa. Maupay pagmisa. Alas 4. Pagka alas 8. Galakaw lang diya. Napit is RP. Padoong si balay siya ko na itong manghon. Patay. Niya kamo de exempted de mo ana mga matay gitang tanan pero kanindot nang mamatay ta nga nagsigig tuman sa sugo sa Ginoo kay bisan pa ang atong untang kamatayon kanang scheduled death na sama sa taga Ninibe nga matud pang Hunas 40 days from now hotdo na mong patay sa ato pa na schedule pero kay nagtuman naman sila sa sugo sa Ginoo na usab ang schedule. Kinsa may makausap sa schedule sa atong kamatayon? Ang ginuorosan. Nya, kinahanglan pa yung kagmilagro, ana. Di na, eh. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya, unsa may sugo sa Ginoo, biyai ang sala, paghinulsol sa imong mga sala, ug hununga ang mga buhat na daotan. Mao na'y gibuhat diri sa kaniganing taga Ninibe. Mausa na nga niingon si Jesus dire sa itong Ebanghelyo, sudyaan gyud mo sa Reina sa Habagatan, the Queen of Seba, masiguro to, nga ning baktas katunga sa kalibutan aron maminaw sa wisdom ni Solomon. Maminaw ra? Mabita nang malipay taron sa atong misa na dihas YouTube o sa Facebook, daghang maminaw. Pero ang nanimba, nagduka-duka, wa mamina. Ang aktual nga nanimba, baga siga na, duka-duka. May patungtuas YouTube, kaya nagsige pag paminaw. Okay, magsige mo sila comment. Padel, kabati dyan ko sa imong misa, lipay. Kaya kung makabati ko sa imong misa, nako, may pa mo, lipay mo. Niya sa Kristan. Matuog lang. Hindi tayo buutan sa itong nga sa Kristano, ang uban. Unya, unsa may kuan, unsa may kanaganing maayorong buhaton, dili di ta mangayog milagro, kung dili mangayo ta sa iyang pulong. Naagan ikay problema, ingna dayon ang Ginoo, Lord, unsa may imong ikasulti bahin ani, unsa may imong ikasulti ba, nako bahin aning akong problema. Nya, di ba na mo tingog ang Ginoo usahay, panangpit og pare, madre, or kana mga religious people nga gasigi bagsangyaw sa
maayong balita, dito pangayo haron malamdagan kas pulong sa Ginoo. Nanganagong imong anak ni suyop. Unsa man ipapriso o dili? Nya sige nagpangawat. Sige nagpangawat sa inyong mga butang hasta ngadto silingan. Unsa man ipapriso dili? Ah, di pangutana usa sa Ginoo. Nganong ditsom sa kagpapriso diha? Pangutana sa Ginoo. Hindi man sa kumingon ayaw ipapriso, di sa kumingon nga ipapriso, pero pangutanas Ginoo ba? Ah, daghan kay karon di mangutanas Ginoo, labi na gid ning kaning pag-sex, kana bang paghimo anang sex ba? Daghan kay di mangutanas Ginoo, diretso gidayog buhat, mo na dinhi magsigi kugos-kugos anang bata, magpabunyag ipangutana na tug kasal ba? Luos laglingo, sige glingo. Tag na po, tag 15 kabuk atong bunyagan din eh, may lang na ay lima ana nga kinasal. Di ba? Nga naman, huwag man mangutanas Ginoo, Lord, love na ko siya, love sa kuniya, unsa man, tira dayon. Ana, pangutana, unsa man Lord, pwede na. Iyakunokong i-date Lord, paangkason ko siyang motor, at tubing at to sa ay nandapita ka ng mga baybayon diha ba nga naidaghan kayong mga ngit-ngit-ngit-ngit. At to kunuming nga to Lord, unsa man, mauban ko, dili. Ano, paminaw sa Ginoo. Nya karon kinsaman ang makabati sa pulong sa Ginoo. Ang mga makasasala, maglisod yung kabati sa pulong sa Ginoo. Muna ang first requirement, biyai ang sala, hinulsuli ang sala. Muna ang nindot kaayo nga karong panahon sa Kwaresma, mao nay atong buhaton. Mao bitang makatabang sa ning atong promo karon, di ba naaman tay promo sa atong pagpamaligya og slots? Unsa may atong promo? Na kung duna kay 40 ka regular expenses nga imong isakripisyo, ang equivalent na amount ana ihatag dire, equivalent na sa one slot sa Hope and Opportunity. Nay, may text na ko kagabi eh. Father, palainom kay ko. Di yun pwedeng di ko makainom kada adlaw. Nadasig ko sa imong text, Father, ay imong promo, Father. Suwaya na ko nga di ko muinom o 40 kaimnanan. Ambot, makatuman gito siya niya. Kung ito siyang giingnan, congratulations. O di, nahunong ang iyang inom niya unsa may ang tumong ihatag niya nga risa simbahan. Nagtuok hata nga dili siya suklian sa Ginoo o grasya sa healing ni anang maong addiction sa inom. Suklian gina siya. Kanindot sa tuntang wapay ni text na ko ha, kanindot untang na imo text na ko nga Pader, magsigi jud kog suyop. Sugod karon Pader, 40 kasuyupan. Dili nako buhaton nya ihatag nako diha sa simbahan ang equivalent amount. Pila naman roy amount anang kada suyop? Kamong mga manuyupay tubaga. Oh, nya 40 gud ka suyupan. Di ini mo himuon. Nya imo ginang sakripisyuhan aron lang mahatag nimo diri sa simbahan sa Hope and Opportunity. Wa kay hope nga mahild ka? Wa kay opportunity nga mabag-o ka? Naa yun. Sige, migduwag tungit pa din. Kada gid-adlaw, magduwa migtungit. Karon 40 ka-adlaw, din ami magtungit. Nya, pila may budget ni mo ng tungit? No? Naa yun kay hope na mabag-o, nasa kay hope na mahimong maayong tao sa mata sa Ginoo. Mauni siya ang gitawag og hinulsol sa sala. Pagbiya ba? Nya dunay tumong nganong nibiya ka tungod kay nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Lisod sa kanang mubiya lang ka nya mulingkod ra ka diha, di na pwede. Mubiya gani ka sa sala, ilisi ginagbuhat nga maayo. Ilisan gani mong buhat nga maayo. Nganong nihunong magagsugal kay akong i-donate sa simbahan, kay akong itabang niining ni ay tao nga masakiton, akong ipalit og bugas, kay akong ihatag sa akong silingan na way bugas. Kana nga mga tumong, muna'y gustos Ginoo
nga atong buhaton, nya kun maminaw ta niya ana, munindot sa natong kinabuhi. Anindog ta.